pagpangita sa dalan. Sulod ka mo sa sikpit nga ganghaan. Kay kini puno sa kamatuoran. Bisan lisod ang agianan. Ang dalan ni Jesus puno kini sa mga pag-antos. Bahala lang basta sigurado lang ang atong padulngan. Dili ta angay mabalaka sa atong yang mga problema. Kung magkinaunsa kay si Jesus anaara, dili ta niya pasagdan. Dili usap kita biyaanan, kay siya kanunay andam, kanunay sa pagtabang. Sa inyong pagpangita sa dalan, sulod ka mo sa sigpit nga ganghaan. Kay kini puno sa kamatuoran. Bisan lisod ang agianan. Ang dalan ni Jesus puno kini sa mga pag-antos. Bahala lang basta sigurado lang ang atong padulngan. Dili ta angay mabalaka sa atong yang mga problema. Kung magkinaunsa kay si Jesus anaara, dili ta niya pasagdan. Dili usap kita biyaan, kay siya kanunay andam, kanunay sa pagtabang. Dili ta angay mabalaka sa atong iyang mga problema. Kung magkinaunsa kay si Jesus anaara,